Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mga higalig-suon. Gamay na lang og kuwang mobiya na ang atoang bisita ang buwan sa Ramadan. Ug adunay nangutana kung unsa man gyud ang angayan nga ihatag nga zakatul fitr, pagkaon ba or kwarta? Sa Pilipinas, mga higalig-suon, ang number one nga pagkaon sa atoang nasod mao ang bugas. Nagkalain-lain ang mga opinyon sa atoang mga ulama, pero atong kuhaon kung unsa man ang sarih nga dalil. Ang tin-aw nga dalil gikan sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ug ang madhab, kabalo ta nga adunay upat ka madhab, Imam Malik, Shafi'i, Imam Ahmad, ug Abu Hanifa. Kaning upat mga higala igsuon, usara ang niingon nga pwede nga ang ihatag nga zakatul fitr kwarta. Pero kaning tulo, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, ingon nila nga dili pwede nga ang ihatag nga zakatul fitr kwarta. Nganuman, tungod kay wala gibuhat ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa iyahang kapanahunan. Bisan pa man nga naa na may kwarta o naa na may sapi kaniadto sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nganong wala man gi gitugtan o nganong wala man gibuhat ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga magpagawas og kwarta sa zakatul fitr. Apan ang gibuhat ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mao ang paghatag og zakatul fitr nga pagkaon. Number one sa maong lugar kung unsa ang ginakaon sa mga tawo. Sa Pilipinas, kabaluta nga ang bugas mao'y number one nga ginakaon sa katawhan sa atoang lugar. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tin-aw kaayo nga hadith nga ang iyang gihatag nga zakatul fitr mao ang pagkaon. Ug si Imam Ahmad rahimahullah gipangutana nga mahitungod sa pagpagawas og kwarta isip usa ka zakatul fitr. Ingon si Imam Ahmad, "Akhafu alla tujzi'a khilafu khilafa sunnatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam." Ingon si Imam Ahmad nga nahadlo ko nga dili kini madawat tungod kay kini supak sa sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So tin-aw kayo mga higala igsuon. Si si Imam Ahmad rahimahullah ingon niya nga nahadlo ko nga kini dili madawat tungod kay kani supak sa sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apan si Abu Hanifa rahimahullah usa sa madhab Ahnaf o Hanafiya nga kani nga opinyon gikan kang Umar ibn Abdul Aziz, miingon nga pwede ang pagpagawas og kwarta. Og kung atoa lang kuhaon mga higala igsuon ang pinakaduol, pinakaklaro nga hadith mao ang ginabuhat ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga ang ipagawas zakatul fitr nga bugas ug dili kwarta.